Ayo! Hey! Ayo! Kasabaan jud ka karon. Sakpan jud karon. Huli ka! Ganina na kasi pa kayo ha? Naunsa ka? Atik-atik pa ka? Kaganina ko nimo gibinuangan sige kayo ha? Ha? Mao pag ipag-abot nako, pasanginlan din ko nimo, di na lang ko diri mamalit oy. Nawa po dito sa mga bulaanan oy. Wala man itong hasilosyo si Claire o si Dudong Pawiks. Sayang, imbes gitungtan ako ni mama nga mulaag, sila na puno wala. Ay, tama. Adto dahil sa tindahan ng BT. Ako dahil itong kabuangan para malingaw ko. Karon kay hapit na ako sa tindahan ng BT. Ay, ngawa dyan sa tindahan. Uy, wa may namalit. May pasiguro maghigda-higda sa ko sa sulod. Murag mingaw man. Uy, hala. Naku, sa BT sa tindahan. Mutago sa kubit. Mailan na bitaw na naimamalit kay mangayog-ayo. Tuan na sinang BT un sulod na. Pag hinay-hinay ko. Ito wala silang BT. Padulong siyang kwarto. Murag muhigda jud di ba? Higda sa kubi mo, tulugon jud ko ba? Karon ako siyang patantakuran. Karon makatagpila na jud siya ba? Kay karong tagtaon, akong ayuhon. Murag nakatagpila na jud silang biti ba? Ako nang ayuhon. Ayo! Mangayog-ayo? Kuy, nibangon mo talaga ko. Oh, unsa man? Murag na ako itong nangayo. Nya walay tao. Signal mo ngawa na siguro ko. Balik ko katulog, bi. Ibalik na pong tulog. Karon, ayuhon na po na akong usab. Pero sa di pa, akong layo ng akong tingog, pinadakong tao. Ayo! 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 Adyoy na ngayon. Ang bangonon, bi. Naa ba to'y nag-ayo? Unya, wa lagi tao. Ayay, murag gibinuangan ko ani ay. Oy, lain magbinuang na ko ani, katulad yung mga bata. Karon, sakpon ta mong ikatulo. Sakpan daw niya sa ikatulog. Mutakot dahil ko. Bantay lang mo ron kung kinsa nilang binuang nako, mutago ko sa ilalong bi. Mailhan jud ron kung kinsa nilang binuang sa kuha. Sakpon pa daw ko nilang biti. Murag kasako. Ilala, si Dudong Pawiks. Padulong sa tindahan. Siya dyan, di mapasanin lang. Mutago pa ko. Happy ko si Dudong Pawiks. Ayo! Hey! Ayo! Kasabaan jud ka karon. Sakpan jud karon. Huli ka! Ganina na kasi pa kayo ha? Naunsa ka? Atik-atik pa ka? Kaganina ko nimo gibinuangan sige kayo ha? Ha? Mao pag ipag-abot nako, pasanginlan din ko nimo, di na lang ko diri mamalit oy. Daan ko pa, makasabaan jud si Dudong Pawiks. Mulakaw na di ay ko kay basin masakpan pa niya. Atik-atik pa kay nasakpa naman. Uy, kinsa man tong nidagan? Murag anak man tong Marlene.